Magkasaw sa dagat mo. Prepare yourself for the big fight. Dear Idol, the go. Kinday. Sek, kalau kau ni iran mo. Kamuragay akong kalingawan dinhi sa mua, Idol Inday. Ilabi na ng inyong programa. Ano taga mo eh? Agay! Itago na lang ko sa pangalang Jericho. Dili na ko tinuod nga pangan. Lumulupyo din sa Panabo City. Trabaho. Wa ko'y trabaho karon. Kaya ako nag-manage amo ang sagingan. Sabi kaming yuta. Yan ang Pilmi Growers. Inungdang doon na may kayas kinabuhi. Inubanan ang akong inahan nga biyuda nga si Mama Conchita. Hadod karon ulit tao gihapon ko dolanday sa pangidaron nga 32 anyos. Di ko makaminyo tungod kay silosa kayo si Mama Conchita. Hantod nga na ako nailhan nga babae nga tawga na lag Hasmin ug dinhi nagsugod. Agad doon sa kong kaboy! Mamo, gawas ako ha. Oh, kabalo ko, mulag na sad ka kay naman kay kwarta ro kay magora kabalo biya ka nga magora ta ka harvest. Mama po doy, parang mo, sorry, bitaw ko. Ulitaw lagi. Ito na pa din mo yung kwarta sa kasa na pagka musirbong lalit to. Hindi wa kay tigom. Sa mangkaw ka na si mga kagmaon do. Sumitiguman no ang butay, uyab po. Manguyab ta, masuko man ka. Usa man po ka manguyab po ka panguha mga pakyas po kay kagnaw po pang pakyas po kay kagnaw. Mili pagaguyab po nga pakyas po kay usa man ka. Manguyab to ka pero manikirista. So kali ko sukat ana oy kapalubi kali atong kaliwat atong kwartahan kay kaliwat. Di na ba ta kurtahan lang ta kay natay sigingan. No, kwartahan lang gyapon na kay natay kasagingan. So na pobrita karon na kwarta lang. Gyapon ko pobre sa natay kwarta. Usa man ka. Alam sino magtuno ko. Sige pagpalabi niya lari to do. Abot ito, lak-lak. Abot rin mo, lak-lak. Yapong kami. Asa ka mo ito, lak-lak.
Mamo, sabak kayo talaga. Sa pa bitaw, gusto siya la, unsa man ka? Sige, kaya kita kulo do. Sige, do. Sige. Bantal juga mata akang ha. Sobrahan juga kayo ba? Sige. Dita kay okay kay Dre sa Andre Dre ni barbecue ano? Ila. Okay ba ni Dre? Ila. Kulas? Okay kay Dre. Gang. Dagay ko diya kalbi kanang kaning Adidas. Sige, saan na pailain? Ay, pero kukulang ako kay. Pila man ang imo kukul Adidas. So man mong order ako ibayad na. Gat kay mig kuan bi 20 ka pitso nya. 30 ka paagang. Oh, sige. Pwede ika 31 na imong paagang ulam. Sige, ako sana ikaw ni barbecue sa ninyong order. Agang Barbecue ginang-order mo sa mga diay. tagaynig batikulon pud di isa para gahi ni tulion. Ayo na Brad. Ano ka na Brad minuli Brad kahit na medidaan. Sige na batikulon tulo nya ako pwede kanang kasing-kasing nimo. Sige na. Hindi tulit Brad. Six Brad ba ka na si pangalan may ana Brad si Tanno. Gag pangalan ka na imo gang? Hasmin! Asmin. Asmin. Ako na Amigo, ilaila mo sa amigo. Jericho ray ulam. Hi, Jared ko ako. Ay, kaunta. Oh, sige, salamat. Napakoy trabaho, di ba? Sige lang good. Join na niya ha pag maluto na itong barbecue ha. Oh, sige. Dali dito kang. Grabe dapi-dapi ni Biana Brad. Okay kay dapi-dapi Brad ba? Bigay dapion. Barbecue yung bayana bro. Ugawon magtiil. Yan kay ang loko-loko tanaw mo kanang short pan lagom ng loko-loko puti man ta. Okay na kaya na part. Okay na kay na liguan na nimo nagdagat na, lugdan na nimo nagbalas, daog na na. Grabe, enjoy ya gidani atong trabaho ni oy. Kay mama. Grabe kay enjoy ba? Tagay. Isa bitag baso biya. Ay man. Oh, Asmin. Oh, ano man? Ikaw, kasi gusto ko mo siya itong isa ka baso ng paghigugma. Ikan sa kuha. Sige na Asmin, ay nagdugay-dugay dia. Isa lang. Enjoy kay midway ba? Uy, ikaw isdoy, klaro kay ka CCTV. Kalay. Butang naman siya yang kwan. Ikaw ba? Ay, siko na. Ikaw may sigawi na nang akuha mo mga. Gusto ka ikaw makabayad, ani? Ali! Ikaw. Asmin, diri tapan na gusto ko, Asmin. Ano man? Enjoy to ganito, di ba? Umutag, yun mong pizzo, Asmin. Ano ba yung barbecue nga dito rin? Manimaho dito. Awani. Saan na yung pahamot ni mo, Asmin? Kwan ang Mang Tom Jones? Ano man na? Mangkulas. Yung mangkulas ba? Grabe kayo, lami kayo, tilap-tilap, ano? Stoy. Grabe kayo. Gravy kayo ba? Gravy. Ikaw, gravy yung kay kadali. Asmin, ayun diya kay sapat kayo na dali. Tapat din. Klaro mas naong palang daan. Sapat na. Anak, Asmin, anak ka, bisa. Mau ba? Napindagat na sad. Wala na kay ginikanan de. Wala na lagi. Ikaw? Oh, napang. Akong buhay pa kayo na akong inahan. Oh, mayo. Gahe ka na patio na. Jericho! Umpisa na. Kailan ni mo? Hoy, katuog na niya. Kailan ni mo? Si Istoy na yun Ay, sige dito. Nasakay ba yan na likod pick up. Oh, wala akong kabantay na. Ba? Pwede ko mangutang na Jer niya. Bayan nila na Jer. Oh, sige. Salamat ka Jer. Wala utang yung kaistoy ba? Sige na siya. Ano naman ta diri?
Wala mo. Kala kita suroy lang mo ko. Di na ito pwede mo suroy dili. Pili man ni noon. Oh. Jen! Okay na na, Jen! Oo, sige, sige. Bukan. Di ka matulog labayon. Eh? Hey! Anak ka, Jen! Tulog ya. Jen! Jen! Gusto man, gusto ba ka... Siguro ganahan mo kay Kuyog na sa Nasmin, nano ba nakaingon sa mga gwapa kay ka? Yak, istoy kay ka ba? Lagi na, mga Sam! Sam! Sa Jen! Kamapin mo, Jen! Dili. Ay, lagi, istorya na kang mong singit na isa samok eh, na? Sa sinihan pa na singit, samok. Ito na nakaingon na gwapa kay ka? Istoy jud lagi. Jen! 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 Grabe yan, Jen! Hindi ba? Pala kay ka. Hindi ko matuwa na kay istoy magud na. Ah, bahala ka. Hindi ka mo to. Karon, dapat mo to na ka. Wala man ko. In this crazy world, you're everything I've tried to find. Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my rainbow sky. Kali na yun. Mo din inyong balay dako ulo. Ano eh? Kabunalag Macau ni. Ma? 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 Oy, Jericho. Na ako'y bisita ma. May gabi ite. Si... Isa, di sa kong tubag mo, di sa kong tubag mo, di sa kong di. Ma, ano sabi? Sakay mo kauban mo ng lagom naman ng mata na. Ang po may tulog eh, kay kami ng laag ba? Ha? Balo naman kasi gira mo kong laag. Duda kay ko anong bayan at tagapantalan na. Ha? Ma, di na tagapantalan. Si Hasmin na. Ano naman, asa mo nakatrabaho na? Ah, Kortahan na. Sa una kay banigurista biya itong imong didang ni mo, imong uyab ni mo. Ha? So, nalbaho ang angtod. Bawa ang barbecue. nagtrabaho mo na sa barbecuehan. Unsa? Nagtrabaho sa barbecuehan. Di pa ka na, libre na kag pitsog pa ah. Ay sa Jericho, di ba Dredo? Pagkuman ni mo atong imong uyab ni mo nga ni Krista, karon mo, manguyab na po gaganang namalyag barbecue? Ha? Ganun na mo. Gusto na idota na magmahal na ko. Ulay daw tayo magmahal do, pero pamilya daw tanawan na usar, matao ka nga ng barbecue vendor, may mong pagpangitao nga, naghan mo na kag maestra diha. May nurse, may HRM, may mga CPA. Sa naman, matata growers, tanilis panabo do. Ha? Ma, Pasiapan! gimahal ako si Hasmin. Hindi mahal ni mo, ikaw, imong ipatigbabaw na imong pagmala ng bayanan na. Ha? Tanawan po ng tuhod, ano, dagang kay pikla. Matato na. Tato na, tato. Mura ba lang? Driver, habal-habal og tuhod na si Kapangos. Ma, Ayoko ko ka nakapag-istorya, Jericho. matay dos na ko. Sabi gusto ni mo, di ko maminyo. May pabiling kag ulit tao do. Kaysa ninyo kang mga inana, barbecue vendor. Sa baka, sabi pa una-una do. Inayan ni mo. Una-una do, ayoko ko. Ibukong kutubluan ngayon pa inay. Inahan ko ni mo. Inayan mo tingog, baka madungog ta niya, maulaw ta. Huwag ko dapat ito madungugunan niya. Ay pagsigkwang ko na anak. Sa bangka. Inahan natin ka na, suya na ko ni mo ba? Suya ka? Ha? Suya ka? Ay, wala na pag-istorya kay anak lang taka. Ako. Hindi. Ako? Ma. Ay, kung wala na pag-istorya ha, ay wala. Baba, imahal ako si Hasmin. Bahal! Bahal! Sige lang, bahal! Sige, bahal! Huwag na talaga ng bayanan eh! Huwag na talaga dahil nakigusto ko! Slok ko naman naman gaya ko. Wala na. Do, ay pagkalaan na, do. Ay, pamili. Ha? Siyaw ako. Ma, Siyaw ako sa kangit-ngit. Pili ka. Ay kung pagkuhan ha. Kay anak ta ka do, anak ta ka. Wa kay katungod mabili sa imuhang pakaslan. Ha? Ako, tungod kay kwatahan ta. Ha? Ako ang mamili.
naguhagi. Sinsa na nga, nadugay ang istorya ni mama kay nagpahanda kong pagkaon sa mo. Nagilak lagi ka. Nagduhog na ako ang tanan. Pinakubungol ng bayanan niya. Na, kaya nadungong pali mo. So may mong game. Hilom lang, hilom ba? Hilom. Tawag ka ron. Kasi pasabot mo na dumog. Dili ka na, di mong mama sa kuwa. Magbulag na lang ta. Ay, Asmin, ikaw man ang akong gimahal. Lisod kaya tong kahimtang. Nga naman, Imong mama again sa kuwa. Saan man nato na? Kung imong mama di gyapon ganahan sa kuwa. maganahan ra lagi na si mga kalugayan. Kung sa di mo nadungog, naama ka sa gawas, di ba? Nandungog na ako dahil kinisinggit imong mama. Oo, pobre ako. Barbecue vendor. Pero, nakukuy ko ano eh. Saan naman Oo. to? Pamina, Santo, mamalagyan na kang barbecue. Asmin, paminaw. Tome. Ay, ano pa nang balinga akong mama. Okay? Sige na, please. Bulag na lang ta. Di na ko makaya imong mama. Magbulag na lang ta. Asmin! Ay, dulog inday. Tanan na lang akong Hello? nauyab. Nasa ayan na siya. Dili Kabalik na. magustuhan sa akong inahan. Kasi mama ko Facebook ko. chita. Ito mo ang nasa English. Nang palihog ko. Wala ko kabaw. Palod. Wala ko masayod ko asa Tana kong matungkol lugar. ko siya. Palihog ko. Palihog tampagi ko ninyo sa agay akong buhaton. Dagang kay salamat. Inyong suwat magtatampo. Jericho. Di kita